Subay sa padayong pag-monitor ngadto sa mga pampublikong sakyanan dinhi sa Dakbayan, nagpahigayon og random checkpoint ang Davao City Police Office Traffic Group sa may Katalunan Pequeño Davao Bukidnon Road area kaganinang alas 10 sa buntag. Sa maong checkpoint, usa ka driver na dakpan gumikan sa paggunti og expired temporary operator's permit. Matud ni Police Officer 3 Alfredo Celis Jr., team leader sa gikasang random checkpoint, gikinahanglan kanunay magiyahan ang mga driver nga kumpletuhon ang ilang mga papeles una mag-drive. Ingon man permanentehon ang pagsunod sa tanang mga balaod trapiko. So far sa among pag random checkpoint diri sa may Pequeño, halos tanan, rehistrado ang sakyanan. Gina-aware po naman mga driver nga mag-slow down sila para dili basta sila maka-violate sa balaod nato sa atong city ordinance nga speed limit. Dugang ni Celis, dili lamang mga uso-uso drivers ang ilang ginapangdakop sa maong area. Apan apil na usab ang uban pang malapason nga mga POJ drivers. Nagakandak yun mi og time to time nga random checkpoint, different places sa Davao City para ma-aware sila nga ang police ready yun always nga kung violate sila balaod, dakpon yun sila para ma-prevent nato ang disgrasya. Panawagan ni Celis ngadto sa publiko nga mag-igmat kanunay sa pagmaneho sa ilang mga sakyanan ug kung adto namang kini na matikdang mga malapasong drivers, i-report gilayon kini sa kapulisan aron dili pamarisan sa uban. Kasama mo sa balita, Radyo Man ABI Bibera, Tatak RMN. Tatak RMN.